sa balay pagtasan ay layo ko kay eskwelahan ba? Siya wala pa lagi si Mila diri abay. Apa buto na lang sana ko si Mila diri ay. Sabay ra mi ato sa school kay para magsabay jud me. La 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 la. Ano sunod po kong iskola eh. La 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 la. Ay, yam! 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 Naman saan naman niya matay naman siguro ni. Yam! Hoy! Ay Mel, kam din na Mel. Kanina naman si Bawot si mga buntang ako diri ba. Dugay ka kabot. Natulog naman nung kadiha. Katulog ko ikapoy mo gabi ko imbis first year class na karon. Katulog ko. Mao na iyam ngay magsige magagdulaw ka ng email god. Unsay email na wa mo dula na Mel. Wa lang gyapon nya nganong napulaw man gabi. Alangan. Napula ko kay nag-inom pa man may gabi eh. Ala mo inom na kayam. Bata pa kay kayam makasab-an jud kasi mong papa na ayam. Ngano makasaban man? Na kami man duha nag-inom. Iya hari George, ako Diyos. Kaya Diyos naman dahil mong giinom dahil nga ano napulaw man ka makahubog din ng Diyos. Ay sabak mi kay tangan ako gamay ko George na. Tistingan ang tanan ko pa nalipo man kuy. Na, mauna. Ayo pagpuntun inuman ng Diyos siyam kay makadaot na ayam. Gani. Gabi kay kayam do. Gani last to gabi oy. Nakagabitan na. Isbila na tata. School na ta. Wala asa mong bag. Unsa na? Kung balon. Balon? Oh. Wow, unsa patanaw ko yung balon. Unsa man na? Gidabe? Unsa na siya? Biskwit. Kagang. Anong nakagang man ang baon? Kagang nga kos kanal. Nga imong giluto. Ganan ka na. Lami kaya mo. Sige, kana lang. Lami ko na imong pandayo. Kana, school na ta. Tara Dito naman day ka. Gawa na magpasayro diri ay. Uya pa kong buntag rin nagpaabot ba wa gyud manakay asa yung mga tao diri. La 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 la. Sakto ni estudyante. Dong, sakay mo dong. Dong, ina. Ina. Sakay. Sakay. Kay lugot sa kay. Sama ka record. Masayro. Masahiro daw sa mil. Ay masayro. Ay tama yam, ana akong papayam nga dili daw mo sakay og kanang single motor kay delikado dapat pidikab lang. Tama, Camille. Ingon po na kong mami daddy. Dili mo sa single. Musakay lang kong taxi. Taxi mo nga. Taxi. Tahan mo kaya. Uy, diri mo single ba kay barato ra. Brato lagi. Nya duha naman naligid matumba man na dayon. Aram lig duha ka bukli gid ay nga kabalo mo kung balance. Dili po ko di amin kay walay aircon. Di pala taxi kay na aircon. Uy, namili pag aircon no nga di ka ganahan anay nga open kay no magalusot-lusot ang hangin. Mao lagi. Lapos-lapos ang hangin pero kanang makasunod ka kanang truck nga naikarga baboy be. Wala oy langhap ni mo tanan. It's true. Bahog tae. Sige na, malit pa mo ron no unsa nang orasaw hapit ang sulod sa klase. Bigyan po kulno. Tinggal sina. Saman mil. Sakay lang tana mil. Sakay na lang tayam kay basing malit tayam ba. Sige, sakay na lang ikol be. Na aram na dai. Plate daan be, pila yung plate. Pretty mo pretty. Lagi may kay kwartahan ng kumami daddy. Sure na ha. Kwartahan mo lagi. Banta na mo kwarta da. Na, naganip. Naganip si balon o kasag. Ako kagang. Kagang day. Wala, pait kasag yung sudan. Ada, pangdato mo na. Dua bulan. Tara, sakay na lang kami. Tara. Tara. Plate. Kunya na lagi pite. Dito na pag-abot. Ako na yam. Ikaw na. Okay. Dali jakol. Dalikol ba kayo malit kami? Pandara sa. Darata. Iwan mandar. Sama na kayo. Daot na dito na eh. Ay, naubsan. Hugsan. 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 Aw, palit lang sa daw kag dito kol. Palit lang sa gasolina. Kana yung plate, may kana yung plate mo, siya palit ang gasolina. Sige, sige. Bayaran na nako. Beri siya, beri. Yes. Oh, dis naman eh. Ha? Hindi sila man namang Takot gagot. sintang litro sa gasolina niya. Yes, yung hatag. Hindi lang kung balikis lang sa baliki lang may dili lang. Pawat naman yan. kami direkol. Sige, tapos mo, duwagan lang ako ni. Duwagi lang ko lang. Bantayan ninyo ha. Pantay na mo. Natasan ako ng gasolina. Sige, Carl. Yam. Naisip mo ba? Naisip ko yam. Naiisip ko rin. Tara na yam. Sige. Ito yam. Sige, pandara na, Mil. Pandara na. Wa man ni gasolina god. Itulak ka na lang diya. Ay, hindi na, hindi na. Wala pa lang full. Nay layo kay palitan ng gasolina ba kay igo baka ni Jess. Hala. Motor. Oh shit, not good. Ate. Hoy! Ako motor, wa ka naman na impas. Ate ni mga bataan ni isan to. Hoy, yuli na.